So, may udto sa tanan, no? For today's video, ako ipakita sa inyo ang saon pagluto aning sisi diri sa Japan, no? Talaba, cultured talaba. So, inyo lang buhaton, no? Mo ni ang talaba, no? So, mo ni ang talaba. So, natay microwave oven diri. So, atong ablihan. Ato siyang isulod, no? So, diri, pag mupalit ka diri sa among kay siya, no, akong asawa na dito. No? Mo ni gitipan na nimo. So isod nimo siya dire sa microwave oven. Dayon set na to diha sa 150 2 minutes. 2 minutes na to, no? So kinahanglan mo burot gito siya, mo burot. So pabuto na to, no? Tagtaon, no? So abang-abang. Moment of truth na to ni guys, no? Ay, init na kayo, te. Kuha sa luwag. So, mauna ni guys, no? Luto na ni siya, oh. Kay nanay sabaw-sabaw, oh. So, tilawan ni ate ron. Kay ako, allergy ko, ani. So, itong ablihan, no? Mamumuho pa ba na itong kamot. So, ang naging matter, namumuho. Oh, itong ablihan. Oh, panahon yung aso. Nag-aso! Look! Yes! So, oh, yeah. May bawaan na yun ni Reti. No? Yan na lang gablihan guys, no? Sinayo lang. Ni kayo? Pasok na niyo. Oh! Pakita bro. Wow, luto na na. Sabi. Sabaw. Gi, sabaw. Lami. Una, giluwa man. Tipa ka to, oy! Wag ka nito. Sige. Luto na ni siya, no? Ready to eat na ni. Alright. So, mo ni ang talaba sa Japan. Gisolder rin ako siya microwave oven. So, ready to eat na ni. Sa kagapa, no? Okay. Kainan na. Ang gitalawang, guys, no? Ang akong gisod sa oven. Lami. Ano, ti. Fresh from the sea. Gira pa kita ba, Kiwi? Mga unta mga Guys. Nay, kalami. Oh my God! Wow! Lami, ti? So, unsa yung makasulti ni mo nga ng sisi sa Japan? Parang padarag yung Pilipinas. Pero diferensyas lasa. Dili, ang size lang. Ang size pero ang lasa. Parehag lang lasa sa Pilipinas, pero ang size, dagko lang dari sa Pinas. Gagmay man kayo sa Pinas, no? No? So, napatay. Padarag yun ni siya. Tulo ka book ang isa ni kang Mrs. niya, kang Kevin Dorian. Guys. Kalaming nga nila guys. Magkuha sa tag ano? Magkuha sa tag lugit? Ay, lugit ni. Isa. Ay mo kagawa na, gi-OB na ha? Gi-OB na. Alam mo, oy. Ani, uy. Sige, pakita nila. Dirata no. Hap. Ani, ay. Lo. Sana all. Gusto yung makasulti mo sa talaban sa Japan? Ayaw pa sobra kayo. Grabe mo yan, makahiblan niya. Sige. Lo na tong contestant, no? Pagpabipi, humana na ha? Uy. Okay, ready to eat? Kamera na kanina. Ito nga lang. Patilo sa tinipin para huwag mahay. Pasensya dyan mo. Tunga raw. Pasensya lang mo. Lagi lang. Lari. Siling lino. Sige lang, tis. Sunod na kati.